So, what's up mga kagtang? As you see, wala ko ligo, kalikag, baho, o tanan. So, natay appointment ron. O, managkot sa atong mga mahal sa kinabuhi. So, ligo sa ko. Bye. Pagdali og kaligo. Sap, pagkukuligo. Di si mama nagyaw-yaw. Balay, bitaw daw ang panon dito, no? Balay, naman di ay. Sulod ang panon dito, no? Sa magka, musuod ka na ng balay? Balay. Magka? Basta balay, musunod ko, matog naman yan naman. Yan. Namat yan. Sementeryo. Sementeryo o ano ba? Pansyon. Ngay kandila, nagkot ko. Teleport ako. Pagpuyo, uy! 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 Ito na, vlog. Imbis sa pansyon kus manukan noon. I-search din ako niya, boy. Oo, manuko. Kang kuando na, sagika na ya. Bibot Enrique. Bibot Enrique. Na, makagawas na ako kay Oo, mga igagaw na kong dagkong kuhan. Agay, kadako. Kataw isa maguwang to, ani. Nya. To. Talaw, nanilhig, oh. Dito siyang manok daw. Biboy na, biboy. Biboy daw yung manok. Nok. Nok, asa uyab yung manok? Nok. Nok. Yan ay, maadto patag ko na ni pansyon, nagkot sa ko. Gikapoy na ko. So, we are back again, mga kagtang. Ako day sa, dili di siya sementeryo sa mga disclaimer. Ay kabalo ko bawal. So, yun siya, pansyon sa lolo na ako sa papa o mama sa akong lolo, tapos kanang nasa to nga igsoon ni papa nga namatay. I don't know, wala ko kabalo naman sa, so nagkot sa tanaw lang mo, tanaw day ka, pungkol ka, edit na ko to niya, edit day mo, pungkol ka. Back again. Na ako sa lantawan nga bago, guys. May bayad. Hindi lang kabayad ako. So, baka yan ako sulod. Sulod ko. Ito, sometimes, hindi makasulod baka ako. Nakalibre ang goay. So, dinita ang bata bago pa manggod. So, baklay ta. Hi! Say hi! Hi! So, guys, nandot kayo siya doon. Bato ah. So, ipakita na ko tanang view. Cause I've been so long, so long.
Mayom ka. Ingat kayo. Diba? So, maklay ta. So, ikas lantawan. Dito, ikas. Daghan kay lantawan diri sa mong lugar. Diba? Dito ta sa ilahang under construction pa siya, guys. Makita ra na nyo pag nindot susunod. Pagtugtan po tag libre. May sing-sing. Baka naman. Igat. So, ayan. So, salingan na nila. Bagong kanilang taon. So, my goodness. So, wala. Muntads tag usab. Muntads kintoy. Sige panogo kapoy na kayo. Batiag na ako ng tawhana oy. So guys, nailan tawa na speakers. Ano isa? Asa? Siyang ba? Okay siya. Nandun. Under construction pa lang. Pero solid. Fresh. Pa-relax. Lawa na sa mga gipaasa diha. Gibiyaan. Gipasakitan. O labaw sa tanan. Ghost. Ghost. Basta? Okay siya. Baba si gunit si baba bahok kag baba si kagunit si mong baba bahok kag baba si kagunit si mong baba bahok kag baba tanga ka tanga wa tut tut. Yo, salamat. Balikan natin kasunod. Bantay ka lang. No face mask, no hintay. Paagtang. One eternity later.